Dara ilang eskwelahan ni Ina, guys. Hi guys, di ako sa ilang eskwelahan ni Ina. Mori ko sa registrar office. Ano ko sa window. Mayong hapon. Kuan ma'am kining enrollment certificate ani mo pra. Dahil nagpamatuon nga ni siya na nag-eskwela. Okay, sorry ma'am. Salamat ma'am. Hindi ato guys, nasa joke ko. Oh no. Ari. Mayong hapon. Anira ko guys. Magkuha ko uguan ma'am enrollment certificate. Okay, salamat ma'am. Anay ko guys. Nasa job day ko ganiha. Darag bayad. Ang pinita. Inventaray bayad guys. Ato. Okay. Salamat ah. Saka na ko guys. Mabalhin ko sa pikas window. Ang hapag ko. May hapon ma'am. Hi ma'am. Guys. Di ara ma'am. Daghang salamat ma'am. God bless. Salamat. Ara din ako guys. Nahuman na. Na guys. Oh na siya guys. Agang gikuha are. Para na itinang sa ilang visa. Okay, salamat. Ato na ko guys. Kunin na man nga building guys. Sana ah. Pag umagunin yung eskwelahan. Huwag! Nakatug. Intaos ko. Ato na tawag. Haman na. Dali naman. Bayad. Naabot. Pinta. Nara guys, ano si certificate of enrollment. Guys, buhat ko na mi guys.